Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Melody, di ka makmahay na may uban ka na ako din. Saan ko ka na? Mao kini ang atong himuon nga paraiso. Armando. Dali na, mahal ko. Armando. Mahal ti ka. Ihatag ko kanimo ang tanan. Okay? Kakusog baro pagkatuktok ka. Mura mo sa gubon putahan. Bango na mi hoy. Abli. Ikaw lang. Duka pa ko, sakit ako apapangin di igos ko mo ni siya no ganin lang ka-down. Eh di ba sa takasugo ni mo oy? Hala. Sa kali sa iyo kanya nung bay ay. Hala ka. Oh, Hain si Melody. unsa? Kasayo ko nimo nangita ton palasang dako. Nganong didto ni Daplin sa krasada ang iyang mga sinida. Oy. Ano na amla dito? O sa imo gibuhat sa bata, Susana. Gay palayas. Ngano man? Huwag ka po angon nga pagkaiyaan sa unsaon. Hoy babay. Bisag unsaon ko pa tong babayhana, wa kay labot kay di mo igbahog paryente. Mas mayo pa kung dili igbaho niya pariente kay ibati pa ko og kaluoy niya. Pero ikaw nga porsuso niyang iyaan, wa kay balatian. Labaw pa kas mananap. Bida. Gita makagsayong away sing. Hay mapaigos Melody, ha? Sa iyong gipistahan sa mga tao kining iya mga sapot dito Daplin sa krasada. Ama! Asa siya paingon? Ako pagutada. Basta kay akong gipalayas. Period! At tribidas kinabuhay sa tao. Ay, Diyos ko, iya ko nung gipalaya si Melody. Pero ganun dito madaplis ka sa ada makit ining iyang mga gamit. Maayo na lang gani kaysa iyo kong migawa sa bahay. O nakitaan ko ang mga bata nga nangukay ining iyang sinina suod sa karton. Pero, ayain magkadain taon siya. Ganong nahibilin man ang iyang mga gamit. Sa magkaitay nahita po atong bataa, ay Diyos ko. Ay, panalip din taon na si Day Melody. Ga. Bangon ka man lagi. Abi ko ba tong duka ka pa? Dah, kutoy. Kutoy akong tiyan. Usay giluto ni Muga. O sabay ko lutaon, di wa? Mapagani ako pagbangon. Melody! Oh. Pagdiga mo na! Uy. Saan? Nadaot na kaga. Di ba gipalaya sa ba ni Muga? Ay, piskot. Nalimot ko na. Nadaot lagi ka. Unyaga, saan man nato iniron? Kinsan lay, masugo nato din eh. Ikaw di ay. Oh! Ay ate na. Ngano ako man? Gigago mo. Oh, angal ka? Ikay babae. Unya, ay, ikaw may nagpalaya sa iyong pagmangkon. Karon, wala mo hikay na itong sayos buntag. Wala man laba. Wala man limpyo. Sa dili pa bugi kag trabaho. Labosanan! Wala mo tunod kwarta na to. Nimo. Sounds unsam sa tao ka eh. Wa ni mo una ang daan sa wapa ni mo palayasas Melody. Nga siya may nagbuhi na to. Abweset! Lakaw, lakaw! Pagitaas, Melody! Pabalik ka sa dede! Pagdali! Sabi ko, dapit pagitaon. Huwag ang mag-anasos, balde! Pagita! Abot ka ko ay paingon! Saya mga amiga, kaya ba kang gisayson niya? Wa! Si ano? Luseng na inailhan ako suot na tumata. Ako masi, ano? Pero imposible sa tuas ilang lusing kaysa iyo tumiandi ka na nukmat na ako. Kung nga kunong ang mga sinina ni Melody tuan niya bakit indapis karsada. Unsa? Ay nga man! Ambot lang! Ngano ako may pakutanon! Yate na ni. Laka! Unsa Wa ka? ka to dagitag mga daotang taong pagmangko nimo?
Unsa? Hala ka. Kung may daw ta may tabong day Melody, ikaw gibabasol ining tanan. Oy, Wa ko nagkihapon mo to nga sa iyong opisina sa Armando. Ang animal? Hain ka ng paingon? Misayo pagikan? Tawagan ko sa iyong cellphone. Oh, si Melody dahil sa kuntubad na. Hinano ko may na. Kanin doon sa kong ibati nga. Ikatupad ko siya o kaganina. Melody? Nire ko sa kusina. Oh, huh? Oh, kahumot ko na ron. Nagbuot-buot ko pang hilabot. May staka man sa ref na tosino og itlog. Akong giluto. Og na garlic rice ko. Akong gikuha og gamay akong linungag. Oh. Kay ba lagi kang paborito na ko ang garlic rice. Nagkahiskot man kanako ana makausagod. Oh. Og gilutoan ta ka. Samtang nahinano ka kaganiha. Oo ba? Oh. Yeah, marag manambo ko di kung magpermita. Oh, gikutom na hinawan ko. Human naman eh. Mhm. Magukad na lang ko. Lingkod na lang diha. Alright. Yura, usay katabang na ko. Wa, lingkod na lang. Lumiyag na ako. Oh. Sa tosino o sa garlic rice? Sa nagluto. Sige na oy, mga una ta. Okay. Wow. Oo, gustos timpla. Daghan pag yung tulog ahos. Perfect nga ipares yung tosino og sunny side up egg. Sabay, kanuna na daw kung mag-inusara sa pagkaon. Mao nga resulta, di na lang kumamahaw. Sa opisina na ko sa agad mga pi. O adto man yun to sa gawas. Mao ba? Pagkaninto tining may asawa nga magatiman nato, no? Unsa na bang orasa? Uy, hapit naman yung mag-alas 11 eh. Ay, sakto. Manlakaw ta humas pagpangaon eh. Mamalita sa imo makikinahanglan. Okay? Okay, kini. Ang yan ka ni. Dagan na kitag napalit nga si Nina. Gusto na. Pipila pa lang gani nakabook. Maglisod na tagbit-bit ining tanan. Ipalitan pa ko ni mong upat kaparisan sa sapatos. Oh, mas nito na daghan kapilian, dili ba? Wa ko maanan nga magpailit-ilit kung sa isulo. Niya, karon iba na. Lahi na karon. You're with me now. Diya ka na uban ako. You are with me now. Busa pagkanad-anad sa kinabuhing haruhay. Okay? Armando. Pero, remember, may pangayoon kong bayad, ani. Unsa ka na? Gusto kong anak. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!